Pila na mo ka years nga managkaluha? 12 years. Ano ka di ako kaluha gini ay. Na ako'y kaluha no pero dili mi mag siya po napo ni kaluha. Ako na ko'y kaluha na ako'y fraternal twin na siya fraternal twin pod no pero ko kasulay nga mag simultaneous nga magstorya. Gusto ka tawa. Feel ninyo nga murag same ang mahimong reaction ninyong duwa then same ang mastorya na. Oo. Wala ko anak ka feel. Di dagito na ko kaluha. Linya ba ang mga parents nga naay kaluha pod? Oo. Asa nga side? Sa mother. Unsay mga differences ninyo as a twin? Emo siya. Tas ako, layan ko ka ng mga colorful. Ay oo. Kita po sa iyang gisuot, dark. Nga naman, in what sense kang emo ka? Kay hilig ko rock and roll. Og hilig po kong mga dark things like dark makeup. Di kay ko makig-close niyag mga makeup og music. Kay like makalagot po iyang mga music taste. Kisay ga-influence nimo ana? Koan, ako rapod sa TikTok. Kanang ako mga friends. Ikaw nga, kisa po ga-influence nimo? Like, kanang ako nadak-an. Mura ko na akong style. Pero hopefully, sa tinud kinabuhi, dili po ma-affect po ang atuang kanang emotion. Dili raman. Manggod siya tendency nga I hope not no nga colorated sa dark or black, di ba? Hopefully kung sa unsay preference nato paingon ra jud sa positivity na ako ga black man ko no pero I'm a happy person even though I'm black. Achar. And then unsa pay lain aside sa color, aside sa trip sa sanina, unsa pay laing difference ninyo do? Hairstyle. In terms sa kuan, sa school, mo excel ba ang both or murag na ay pang usa? Sierra. Ako kay ano man ko kanang magtuon siya kay ano man siya. Siya di ka magtuon or regular lang? Average ra ko kanang di kay ko kasahog education pero kabalo ra man pug ko. Unsay mga gipangbuhat, mga ganahan nga same? Wala. Ay wala. Like mga trip sa kinibo, sports, ana. Wala. Like mix Different yun. kanang movies. Kusog mo mag-away. Talag sa kanang wa may masabtan sa each other like kanang magalugan mig sanina. Unsa pag ilog nga lain mo yung trip? Naman usahay na siya na kay siya sanina tas layhan ko ana. More or less mo rin na yung mag-awayan. Kanang manghugas og plato. In terms sa kanang mga crush. Na murag naaray murag usa ka laki nga na-crushan ninyong duha. Rasmig type sa lalaki. O unsa man na ron? Soccer player, taas, moreno. Mingon unta ko siya, mubo lang siya. Soccer player siya, moreno, pero di lang taas. Magbarkada ra pud ang inyong mga crushes. Oo. Pilingan ra pud namo. Unsay feeling anong silingan ra ninyo inyong mga crush? Like pagbintana ninyo, kita na nimo siya Maulo kay matalag sa magstambay sila sa sa gawas. Oo, sa gawas. Ako kay happy kay ko kay sige man ko adto sa ila balay. Pero ka-recognize ba sila nga na-crush mo nila? Kabalo sila. Kabalo sila kay gitug-anan man sa mong mga amiga po ug sila mang igsuon. Okay, ansay mastorya nimo nila? Hi Ray Chris, naana ko sa TikTok. Hi Rafael, hi Ra. Shout out nimo. Shout out po sa ko tita. Kasi inyo ning mga igsoon igagaw. Gagaw tas igsuon. Maka-identify kasi mga ate. Sige sa man eh. Si Alisa. Kani? Si Alexa. Ay, Alexa, please turn on the light. Char. Dili ra ka malibog nila? Aside sa buhok, kung sa imong maila nila nga sila na. Kana kay... Guwapa? Oh, mas guwapa ko. Thank you. Mas gwapa ning si ate Osa. Yung kani di ay. Pinakagwapa. Pinakagwapa. Ang watuwat ra kasi mong mga ate no. Ray Ayan, may pa mo gama kasi mo assignment og project. Ray Ayan, may pa yung ano to? May pa yung mo kuya isugot na ko. Gago ni siya. Wala pa sila yung mga uyab po. Ginayuyab iyang crush. Wala. Ganun siya wala. Ang boot man ka. Sige na, pailain wala na. Shoutout sa ko kuya Dia, may pamutaas pa ka sa mo. 5'12 na ka, may pamutaas pa ka, abot 6 foot. Thank you. Ano po sa Sige. ko'y agaw? Ganun ga, Pilipiniana ka, bebe. Kuan, modern Pilipiniana. Ito, bebe, kaila ka ni nila ni ate? Alisa. Kaningo sa? Alexa. Kung si ilalhan mo nila. Guwapa. Ay, napugsan ra ka? Sure kang gwapa ni sila?